Uban niya yaga kay nganong man ang tawag mo yung senior nga dapat junior na. Utro ang putana ko magsuon. Tinuod ba lang claim sa bang mga pastor, bang mga pastora sa bang mga sekta nga ang Katoliko naghimo ko no practice nga wala sa Biblia. Sama ng pagtawag ko senior sa tuninyo wala ko sa Bible. Na kada ko gayong sayo pa ng ilang pasangil mga kaigsunan nga naman. Kay atong tanawon ang pulong Senior Santo Niño usa ni siya ka Espanyol nga pinulungan. Dili pwede basahon nimo sa Biblia nga Bisaya o sa English. Ha? Kung atong tanawon sa Spanish Bible diya sa Lucas 1:35 nag-ingon Asiqui al Santo Niño qui va a nacer lo llamaran hijo de Dios. Nga sa ato pa tungod niini ang balaang bata tawgon nga anak sa Dios sa ato pang Bisaya nga pinulungan. Diri sa Lucas kanay kung gidala nga Biblia mga igsoon bagong maayong balita Biblia ni siya Bisaya ato tanawon ring Lucas 1:35. Dayon tanawa senior miyog senior Spanish siya tungod kay Lord sa Bisaya pa sa English pa Lord senior santo balaan ninyo bata. Dili pwede basahon yung puitaon mo ng pulo nga Senior Santo Niño sa Biblia nga Bisaya. Nya kani bitaw makabasa bitaw taani sa ubang mga kuan. May tanapuglain nga mga sige na sila pandaot gid sa Katoliko mga igsoon. Kay dili na sila kawali kun dili man daot sa Katoliko. Tanaw ato diri ha. Lucas 1:35. Ani ato isugod gid sa whole chapter sa 30 sa verse sa 35. Ang anghel mitubag makunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo tungod ini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Balaan sa Spanish pa santo. Bata ninyo. Nya ayog Senior Santo Niño. Uban niya yaga kay nganong man ang tawag mo yung senior nga dapat junior na. Utro pang wakasabot kay ang senior sa Espanyol na siya pulo nga senior sa English na Lord man no. Musupak mo na